Nagkaguli ang managsilingan sa pagsalbar sa ilang mga kabtangan human nga miulbo ang dakong kalayo sulod sa panimalay sa senior citizen nga si Cristito Ordiales sa may Zone 3, Block 9, Barangay Fatima Jensan, alas 11 ang takna Domingo sa buntag. Swerte nga anaaga tambay lamang sa gawas ang tulo ka pamilya nga namuyo sa maong panimalay sa dihang nagsugod matud pa ang kalayo sulod sa master bedroom niini. Gilayong miresponde ang mga bumbero ato sa pagpakitabang sa mga silingan niini. Miabot ngadto sa first alarm ang maong sunog ug gideklara ang fire out human ang 35 ka minutos. Matud sa inisyal nga taho gikan sa Bureau of Fire Protection Jensan, anaa sa 100,000 pesos ang kantidad sa kabtangan nga nasunog apan dunay pagpaklaro ang anak sa tag-iya niini. Irenovate manguna siya bag-o. So nagmahal ang materials na tanan. Pintura lang daan anak ano ko mulay. Tubig sobra pa. Ano sa imong estimate, sir? Itong ko lang, 2M lang, sobra, 2M lang yun. Oh. Nakahiagom o gas-gas sa iyahang tiil ang senior citizen nga tag-iya sa maong balay, human kini ang girescue sa mga silingan gikan sa sulod sa comfort room niini. Anaana sa luwas nga kahimtang ang nasangpit nga biktima. Samtang naugdaw sab ang usa ka barong-barong sa may Purok 26 Hangar Barangay Mabuhay ning siyudad, alas 3:20 ang takna Domingo sa hapon. Sigun sa tag-iya sa maong balay, nagluto matud pa ang iyahang anak ug paniudto una mahitabo ang maong sunog. Wala, naku sa kuang ginikanan. Sa ano daw, dira daw sa may kusina. Kay mamay nakita sa kuang mga silingan. Oo, ingon niya, nagluto daw siya itlog. Wala lang po ko, kay naanad naman ko sa akong anak nga siya ginatigluto. Natingalan na lang ko nga nagpahibalo akong manghod nga kanang nasunog daw akong balay. Dili pa gani ko kato, kay abin ako nagjoke-joke lang siya. Pag abot gud na mo diri, mauna gud akong nakita, as in ugdaw na gud akong balay. Ginama lamang sa light materials ang istruktura sa maong gambalay, hinungdan nga paspas ang pagkaugdaw niini. Walay naangol sa maong sunog apan matud sa BFP Jensan, gibana ba na ang mukabat ngadto sa 10,000 pesos ang kantidad sa mga kabtangan nga naabo. Samtang paspas usab nga gilamoy sa dakong kalayo ang may 16 ka mga kabalayan sa may boundary sa Purok 5 ug Purok 6. Lagang-lagang Raja Muda Barangay Bula Jensan, alas 6:20 ang takna kaganinang sayo sa buntag. Nagkabuang ug pamakwit ang pipila ka mga residente sa maong lugar aron nga dili maapil og lamoy sa dakong kalayo gikan sa silingan ang ilahang mga kabtangan. Sigun kang Jupiter Serapin, sa ilahang kwarto matud pa nagsugod ang kalayo human kuno nga makabot sa nagaspark nga wire sa kuryente ang kurtina sa ilahang kwarto. Kuryente pag ispark siya ni dakop sa mong kurtina, motong dili ko ka sablay kay namo kong anak sa kwarto, motong gisiguro na akong kinabuhi sa anak. Idakop niya ang kurtina. Pag-expert niya, niya inimuto, dakop tanan rito, wala na natabang. Nakahiagom og minor burns. Sa iyahang wala nga bagtak si Jupiter, hugingon man nakahiagom sa bug gamay lapno sa bukton og nawong ang 5 anyos nga anak ni ini nga babayi nga si Crystal Jane. Anaa na karon sa luwas nga kahimtang ang maong biktima. Miabot nga to sa first alarm ang nahitabong sunog ug tungod ginama lamang sa light materials ang mga istruktura, dali kini nga naugdaw. Mideklarang fire out ang mga bumbero alas 7:24 ang takna kaganina sa buntag. Matud sa Disaster Risk Reduction and Management Office sa Barangay Bula, dunay 19 ka mga pamilya ang naapektuhan sa maong sunog nga gilayong gihatagan og pangunang hinabang. Sa pagkakaroon, no, amo sang hatagan karon og ang atong mga katawhan karon og ayuda para gyud sa ilang panginahanglanon gyud karong adlawa. Mao na nagpadala ko direktang tunga sa sakong bugas og mga tinapag canned goods kay para gyud mailang lang mga sustainer lang nila karong adlawa. Kay amo ni karong paghisgutan kung unsaon gyud ninamo, amo ni planuhon kung unsaon gyud ninamo pag-arrange sila. Sa karon, padayon pa ang ginahimong investigasyon sa Bureau of Fire Protection Jensan sa tulo kasunod-sunod nga insidente sa sunog sa dakbayan sulod lamang sa 24 oras. Gibana-bana ang mukabat ngadto sa kapin 2 milyones pesos ang kinatibuk ang kantidad sa mga kabtangan nga gilamoy sa dakong kalayo. Subling nagpahimangno ang buhatan sa BFP Jensan may kalabutan sa pagmaampingon ug magbinantayon batok sa mga posibleng hinungdan sa sunog. Dapat kung alis tayo or iwan natin yung bahay natin, be sure na tanggalin natin yung mga appliances, bunutin natin sa ang mga nakasaksak na appliances. At saka kung magluto tayo, siguraduhin talaga natin na wala nang apoy or huwag natin kalimutan i-off ang ating mga gasol or para maiwasan natin ang hindi magandang pangyayari. Joe Pula, be proud of Jensan again. Barug, Jensan!